Andito lang pala tong lokong baak na to. Hey, bakit? Ito, bisita ta. Iapunobyo ka na punobya. Ano, agimbita kayo magkasar kayam? Baka gusto mong kumain sa bahay baak. Ano commander mga day? Tigre! Nilakay mo. Apay, ano man kasapulong kinilakay kon? Dala ko mati baga. Naku may bagam, bagam kinya ako na. Madi nga mabalin, usapang lalaki lang ajay. Usapan nga lalaki nga bagbagam. Awis nga ginom tay so ati paglengan yung aduwa. Made, damagik lang ko man, muna gurnos ti tubo. Nagado nga ti tagas na di tubo di balay. Ah, kasjaya. Ado pa'y mo brana, ara di likod. Agis istikal deraw. Nay, apay kasla puminpintas ka, anati sabon mo. Di naman paglulokwan ba? Apay manglukloko ak. Kit pa'y sumit nga napintas ka, oray na uyong ka. Kat talaga mo lahi may tinapintas. Napintas ka no. Baka nakainom lang hindi nila kayo, muso kinayat na ka. Naku nam, Awan, kunak, napintas ka. sisiyatim tay bagbagam bak. Madi ka launa gungungit ka di. Bumakit ka nga dagos no, panay ti ungit mo. Kat sino ti mali nga makaungat, makapa-stress ka nga katungtong. Makapa-stress ka no. Nay, dakil ta tiyan mo, nasidig ka nga agitlugain. Apay manok nga gitlog. Kitwain, kasla ka lang manok, awan labasit. Putak nga putak kinilakay mo. Apay, bibiyang miya. Mas asyana no nga amin no, makikita nga ungtam nila kay mo. Pagsyatan na lang mo ano ko aji bagbalak kanya na ah. Kasi ya, kay madimit nga bugbog kawan na aji tao at madi nga mapababain ang direk na na. Apay ya, pakasikuram. At kinabak mo ti panunutam. Sua? Ngim amom no, makikita ka. Kasla kay ket ko nga agbaak-latan. Apay mat? Madikket ti babae nga putak nga putak. Ah, madim kahit ti simuna o nga babae. Woy, Kat mga asawa ka ati umal, numadim kahit tinaringgor. kasjay ka na oh. Wow, nagado nga min tamom, isumababaakan ka. Damagik man, anati nakayatam ti may nga lalaki. Basta na anos, mayatak ti kasjayon. Naanos? Naanos nga uminom ti arak, kasjay? Animal ka, na anos ang agsarak ti trabaho kun ipatpatag na ti pamilya na. Ay, kasdi ni Andres, iso nakayatam? Oray dati mulmulloong na? Kung na, ura damulmulong nila kay ko, ay ayato ka jay. Go, agijay man, ay ayatim ang aungtan. Iso di ka makasasawa ko, tapuro negative data darat ta panuno mo. Saddan tulat ta, si kamoy. Kano pay, nagbubuot kan? Nagkaro kamit kanyakon, apay awan latiwalam kanyakon. Talaga ang awan, tapuro arak mo ti paglaingam. Saddan tulat ta, baliw nak tulat tamit Kano, no tiyempo ti pinagtutuge? Madanon tulat ta ti aldaw. Nadulat ang tanga-abong, managtak ka ti trabaho, tuloy ko man na lablaba ako. Apay papanamon, di ta pa'y nga nalpas nga nagtungtong. Ado pa'y bagak. Andito lang pala tong lokong baak na to. Tigre, no, aga nakalay na nganilong natanak mo Alam mo ti may surum nga nasayat ti anak ko, puro la arak ti darat ta panuno mo. Baak! Baak! Oh, ampay. Bakit ang tagal mo nang di nagpupunta sa bahay? Marami lang kasi akong inuubra. Buka mo na Mayla oh. Ay, salamat ate. Buti nakapasyal ka Mayla. Wala kasi akong magawa sa bahay, te. Naboboring ako. Oy bak, aratan ni Maylan eh. Ana, di ka makasao. Agmulmulaga kalatan.
Tungtong kayo pa, kailangan nga sumong batak. Baak, ba't di ka na nagpupunta sa bahay? May problema ba? Malaki. Anong malaki? Ay, wala pala. Baka naman may iba ka nang pinupuntahan. Sa bukid lang naman nanguha ng bisukol. Aroy, nag-sweet dan. Apay si kayat. Madipay. Katapay nga ro takakbayam ni Mayla. Atoy may dilawin na pa eh. Practice lang. Practice. Bagam kinitiri namon kini Maylan. Bakit? Tao, bisita ta. Iapunubyo ka na punubya. Ana, agimbita kayo magkasar kayan? Kasar nga bagbagam. Dinantupay may bagatiri nana. At turupi nga baak. Mahinang lang tanimal. Anak ko naman, Drais. Awan, gwapo ka kunak. Baak, may gagawin ka ba bukas? Meron, ampay. Magpapasama sana ako. Sa susunod na lang may lang. Ganun ba? Ikaw bahala. Wala namang inuupra yung tao na yan. Baka mabayin lang siya. Nangawan, mapana ag-spray ti pagay ng bigat. Ewan nga yung lakay. Nalpas mo dyan Brahman? Ako na bakal, siya pa eh. Oh, anang nga ro ti si Dante tatangal daw. Ay na, nakalutok pa yung baka. Adobo nga na ba akong, ay tinako ko ni Tamnamon. God, ata ti kaykat ko kinyam ka. Ay, oo nga pala. Uwi na ako ate. Kuya Andres, magluluto pa ako ng ulam eh. Oh, sige Mayla. Baka gusto mong kumain sa bahay ba? Wag na, salamat na lang. O sige, uwi na ako. O, sige. Api, nagpaidam kan baak. Si kalang ro daw awisan dan. Aging mamadi ka pay. Turpi ka nga talaga. Kapay si ka ba? Di ka pa gawad? Madipay. Kapay na kapay dito ay. Inubos mo ate kami tayo anak ka. Da ko mati paayos ko nga tubo di balay. Sabang nubos mo nung tempatem. Ang matamok tiras ta. Kaya ako tupok tao lang. Agkaro kami tin, agdamaga lang wait no mo magayos. Kumadi nga rod. Kasi madi adi nagad-adu pala ti bagbagam. Sapor ka lang sa balin. Win boss. Oh, napahot ko kam dito. Di ka pala gawin. Gagawin daw. Apay nga pagawi din nak, makipanganak pa ya. Ukis di sapam. Rabong lang ako ti si Diamond. Mikipangang kapay. Mabali na Jane, madamit na pili ti masida. Awang bagas main. Nagimut kan, basit lang mit makan ko. Ulat lang. Tayot mga naman. Kasta kahit munto malagayam, nagadupay lang sa Pakainin ng nagugutom, kunada nga ron.